May pa. Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Kilot Tulog of na Diego silog guys po kanya. Davao del Sur, Tulog. Mindanao. May onto guys. Hello sa inyo. First time mo ni nakita tanawag yun para sa imo ni. Ngayong hapon nay. Oy, si nanay di ay. Plagtidad mo. Mag 82, no? 82 years old na karong January. No? Karong January, umabot po. Itito, siya lang isa. 82 years old. Huwag badi-badi. Siya rin mo, Henry, okay na ko ni. So, sige. Unsa ka itong pamati, ron na eh. Kapol na ani Ubo. parang buhok lang suway sakit. Ha. Pero di ko maglubog sa balay ko lubog. Di ka mo. Lihok jud lihok. Lihok yun. Hindi ka maghigda-higda. Kung katulgon ko matulog ko kay bisag matulog sa kuman makadali. Katulog ko na. 15 minutos. Nakatulog ka ron. Katulog. Ah. Wala mawala pa din. Kung makarelax ka, medyo ma-okay-okay siya. Pero adi yung una ko sayang oras. May gunaw-una na taran. Sa may mong lihok-lihokon po. May mga apo na ko nga sa tagbuhan ba ng sagot. Nanay kaya po. Na, May mga apo na ko na diyan ng giskwela o kasano lang ng giskwela na pagkitas balay nga ako to bukid na ng giskwela ko na halingin na yung katangilig sa bala po ka di pa kumilig sa balay. So, hindi pa matay mo ron, kapoy, ubo, kapoy lawasan, sakit. Ano sabi sakit mo ang kabukugan, sakit ang kabukugan, hawak, dagang sakit. Buhok lang sila sakit na no. Oh, ang buhok ra daw ni nanay ang may sakit. Oh, yobo, grabe kagalkal na ubo ni nanay. Parang padung sa Ha? si padung na mga lain to ni. Ah, Naino. klaruhan nga kung siya mawala kay mawalang ubo. Walang ubo. mawalang ubo. Walang ubo. Klaruhan good kay asa kitong balay naman ay Karambataan. Karambataan. Oh, basig na kay shout out sa taga Karambataan. Shout out sa taga Karambataan. Hello. Hello, taga-kram. Dirita sa Eric. Ah. So ayan guys, shout out sa taga Karambataan, Digo City, ha? Taga Karambataan, Digo City, ha? Sa karon lang nakakita ha, si nanay mag 82 years old na karong January. Ah, na. Walay kauban rin siya rin mo ni. Walay kauban na yun eh. Malingki gini ko to. Pato ko isa. Kasi iba ni Munay. Gagabayin ng dito. Uy! Maura ni magpahilot Sige ba nga. nagula? Tulog. Igulang naman daw siya. Sleep. Walay kauban na way bodyguard ni. Close ang eyes. Kay kasagaran. Mamay ko. Mamay kawaton. Di ko iba din. So ana lang si nanay atong tabangan nga mamaayo yang gipamati kay daghan na kay sa gipamati no tabangan nato mamaayo. No nadungog man ninyo yung istorya tabangan nato mamaayo. Siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo ug siyempre tanan nga mudugon sa kuha ni kamot ta. No nga mapatabang sa kuha mo mapahilog. Ani kamot ko nga mamaayo mo kutob sa kumayo mo no. Siyempre magpalaban sa tuang Ginoo kay kun kaya ka kurapon. No ana lang. Tabang mo kampo po no mamaayo ta no mamaayo yung sakit niya. Siyempre sa karon lang po nagkakitaan niya video, please subscribe, comment, like and share. Please share this video para daghan ang masayod, daghan pod ang atong matabangan to. Yan, taga Digo City ko ha, basta matag mo pangita Digo City ko. Tawagin lang ko sa numero 0930-0355105. Yan. Shout out po sa akong followers sa akong Facebook page Eric Kilot, ang traditional. O sa akong TikTok followers o siyempre sa subscriber ako sa YouTube channel o sa mga nagka-comment o sa lahat po ng mga OFW. Ayan, God bless po sa inyo ha. So ay magilot ako guys sa taot Karambataan, Digo City. God bless po. Agay. Hindi giyok lagi na ko akak. Hindi agay. Kulog. Tiguan na jud ka na. Tiguan. Tiguan na jud ka. Awa na dyan eh. Atong dere ka, mga 80 pa ka, pitik pa po na buyag, no? Abdek mag-Japon ron? Karoon. Pero lahi na, ay, hinay-hinay na. Alahin na sila eh. Nag-anam, mo kalay.
Nakanay panahon nga di ko nang lihok pero lihok di ko eh. Lubaton na, lubaton. Lihok dyan, di mo lihok. Tulog na ha? Tulog na. Tulog. Ikan na ko ron. Tulog. Pero dre sa kuwan rin na eh. Pero dre sa kuwan. Tulog ha? Sleep. Hop, ya. Close ang eyes. Close ang eyes ha? Close na ang eyes. Ano, ano. Isa. Okay lang? Close na ang eyes. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Isa pa nagdawon ko daw kay kalentura rek ligo lang po ko yung Maligo gyud. Si mama, mang pila kito? 70 no? Ay, nagdula naman na siya. Dula naman na, oy. Kuron. Tulog na. Nya kana kada maghagyo sa kung lang ganun pag dito ko pati di ko kadungog ito ay kung nalog na tapos tapos kami pa mo yung pala ba sa mga Kukok. panahon nade ko panahon to Abot na to niya. kami pa ano mo napupupir na agad Hindi ito yung tinapangalan mo. Teresita Teresita. ay ay kasakit kana kalali agay Hindi kamay. Okay, pila nang kakabulan mo kare. Murag duha ka tuig na kawakan no. Tuig pa. Nagkaray ka tuig ka. Pinaskuhan ako ha.
Tulog na, tulog. Wala ka magpilog sa Tulog. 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 Close ang eyes. Ganit abagab mo mo dyan mo. Gani. Injection lang nila sa ano, sa una. Yan, nakalarga na ka. Close ang eyes. Di ba, ma-abroad man ka? Close ang eyes. Ikaw ba Tulog. itong ma-abroad? Ako. Ha? Tumuwag na ako. Ano na? Sleep na. Kapit naman ako. Yung mata. Basta sa kita dyan. Pagpagmula ang panahon, hindi lang sa Saka. Close ang eyes. Ay. Dula pa man ni ay. Tulugon na ba ko na? Kanang lasay-lusay-lut mo na yung panahon. Ano yung panungot? Ano yung sungot o ka? Sungot o ka? Ano tinumayo ay nagkuhan yung Baby J, sleep na. Baby J. Sakit niya may? nakaluyan ako ng gawasan. Agay. Ano yung nakaluyerek? Kami na ako ano dito nakaluya. Ano yung panungot? Pagka ano? Tulog. Tulog na! Do. Tulog na! Saya. Tulog na. Tulog na. Di pa.
Ay, tamang. Ngayon, nakatuol pa ka sa mga balay. Lang. Bukan lagi mah. Tulog na. Ay, nag-aarte ron. Na. Yung nga mata. Lutog man. Tulong na. Piti ulit. Piti Ay, na. papak Piti na. na. Piti na. Tulog na. Ina ko yung BJ, ako yung tingnan. Bebe! Tulong na. La. Close ang eyes. Tulong na. Oh.
Gikugan ko po na rin. Ano? Gikugan ko na rin. Shh! Hmm.
Dua naman noon eh. Ay. Yung mata ha? Gula dia, gula dia. Ano na mata katugo na kay ko. Na. Tulog na! Tanggal ang plima. Tanggal ang plima.
Yan tayo, yan. Ay, unsa naman hindi patulog. Ano man nila tulog. Na. Tulog na. Tulog. Tuka na bakuna. Tulog ka. Tulog na. Tulog na. Tulog na.